Para yun. Galing. Pag nag-ilaw, okay. Affirmative. Ibig sabihin, killer, germ killer. Ngayon naman is tiplon. San? Hindi tiklon. Ha? Hindi tiklon. Diyan na lang. Oh. Wala naman tiplon? Ay, ikaw muna. Kadagan tong tiplon. Sobra. Wala ulit sobra. Yeah, ito kadagan. Hey guys, Kuya. Ano to? Testing. Si Mama nagugas. Asa mga akong mga kuhan din eh. Diyan. Salamin. Hindi mo dala? Di ko din lang eh. Dito na iwan. Nasiguro dito. Duha to kabuok. Hindi. Nasiguro dito. Yan isa. Fuck! No! Hey! Di ko kaya? Ano yan? Ito kabuok dari. Gasan. Dali mo ko na. Uy, guys. Ano? Kasi epekto to malo. Wala gilamok. Wala gilamok. Nako, may tribe na tayo. Harkon donggo ba? Barkon donggo. Patalan. Handa na kayo, labas na. Ayan, inuman mo na lang to si Ranjun. Unsa na yan? Unsa ma? Ano ba? Dito, to si Ranak. Kaya pala di ko magana. May harap sa ano.